namin. Okay ra mo tanan. O sige. Karon kay kasaulugan man Wala na rason pa. nganong karon man mo manghatag. Kasaulugan man Daghang tao man. Ha? Daghang tao, daghang Katoliko. Mano marig na daghang Katoliko. Tao na sila dili. Wala mo simbahan wala. Tao na sila dili. Gato daw Katoliko tanan nakalubungan eh. Ha? Mo mo kaningo Katoliko tanan. Pero nganong Katoliko man yung tagaan nga namo may membro. Uy, kinsa man dai isugo ni Jesus Christ nga tagaan. Kisa may tagaan. Aro o iro. Membro ninyo. Wala tay katungod. Salamat ha, salamat. Taga-asa mo. Pagdili ni Carmen. Carmen. Ayun natulainan sa buta. Ay, lain nagsabot. Timay nang iyan, timay ganina og. Pwede maayos sa basahan. Oh, sir. Parang may buta. Salamat kayo. Pwede may mga tanan ka bahin sa basahan. Ayaw na kay mo ra gyud. Ikaw tapos maminaw mo nga dahil mo puno maminaw. Ibaw may isa. Side. Medyo dawat katarungan like dok mo daw. Maminaw bagod mo. Di medyo mo maminaw gyapon. Okay, nagsabot ni inyong kasayupan kay ninaw eh. Iya matag pangutupang sa Ginoo. Kita bro no. Iya matag pangutupang no. Yang ano man timay-timay, Mo lagi mga di. tao mamirsunal mga ganina. Kinsa may na personal na Wala tulawan. nga nga. Ayan na ba siya nga. Kinsa man na personal na Okay, kinahanglan pagkamanot pras. Sorry. Wala na. Ayaw na. Bunga na suan brad. Dili, bunga Kasan nga ganang kalibutanon ba? Kalibutanon. So, Sorry ano ka. masangyaw man mga kung kalibutanon nga batasan. Okay ka mo dawat na kog sorry. Okay Kisa na ka. nang imong ipakita ganihan nay. Unod-unod na to. No, ako nagpakita jud kog Kaya wala ko ka maminaw. Sorry kayo. Sorry kayo. Kasing-kasing so sorry jud kayo. Sorry jud kayo brad. Sunod ba, na may Gawas. Sunod ba, na may kasulugan, okay ra manghatag ng sobre Katoliko sa inyong kasulugan. Okay ra. Sige, wami. Manghatag ng sobre sa inyong membro. Kung may mo manguta, pwede bang manguta na po dito? Di ka mo may insulto bro, na may kasulugan. Hindi na sa lugar. Hindi na sa lugar. Ang kasulugan ba? Kasulugan. Pero kung magsaulog minasa. Di man kay Katolik mo gani. Sa Katolik ni sa ulugan pwede ba manguta na po dito mo kuan? Pero kung ka sa public, lugar. Bisa, why not? Diba niya? Okay ra, Sa okay ra. tupa. Okay, bisag Ibawalan jud tanang tao di ay naman is public. Sa public na lugar. Dili man wala sa gingon nga gibawalan bro. Kanang og Oo, sa man gibadlong me. wala ingon nga gibadlong mo. Sa karon kay nang hatag-hatag mo. Question rame. Karon kay nang hatag-hatag mo pwede mo manguta na dito man sa unsay kalibugan na to or unsay kasulti mo pwede mo musangya po dito. Wala, pero pwede mo mamata na. Pwede mo mamata na. Wag gani. Oh. Pero practice na sa tol pagtuo kay title protektado ka sa tol namatay freedom liberty of religion di ba? Wala, ang amo ba ni mangutan namin ninyo. Hindi na napangutana kay kung mangutana mo di po nung minaw. Di mo madawat pangutan na. Ano, igno pa ng katungod nga di mo madawat sa pangutan. Kan nanana diha ang tubag dabang Nani? Oh, na Biblia. Nabasa na Ay tanan. mga bisikulo tanan diha. Mabasa na tanan. Mabasa na mo. Wala mo na gibutang-butang tao ra gusto. Kung mabasa bro, ano purgatorio? Ay, ini amo po ni. Pero kung mabasa sa Biblia nga na purgatorio. Di ba di mo mo purgatorio ba? Mo to purgatorio. Di mo mo to purgatorio. Langit, impierno ra din niya. Kung mabasa nga na purgatorio sa Biblia. Mo yun nga na purgatorio. Ang Biblia sa ang Biblia kay mo basahon, mo ha ang Biblia. Ano na po Biblia dai? Kisa may kumpara sa Biblia dai. Ano ka? Alam mo nang paray nang Kamo ray na compare sila. Biya lagi. Yun sa ni pagsiguro nga gikan na Dios Katoliko. Kinsa may makatrace back gikan ani hangtod sa resurrection of Jesus Christ. Makatrace back mo. Yes. Asa man nabasa nga? Asa man nga reference or referensya? Asa mga referensya mabasa nimo nga ang inyong simbahan gitukod ni Kristo. Mo ba? Asa na kay makita nga referensya. Sulod ang Katoliko. Ug na ako nabasa. Dali basa. Mateo 16 reference. Standard reference. Ug ana ko mahatag karon mo tuo mo nga ang Reference simbahan. noon sa Encyclopedia? Encyclopedia. Of course, kasi writer sa encyclopedia. Katong ang writer sa usap. Hope utso nga Ay ka nang ibalik ang kasaysayan. Basta Hindi na may tabo, Brad. Minawa. Hindi na may tabo. Kasi tabo kung ikaw mismo ang uto. Hindi na may tabo. Imposible na. ang nilaya. Isang Isa may himo. di na si kanto insist. Ingon si insist. Sino pastor? Kisa may himo. Ay auto. Sige, okay. Ikaw na lang mag-research. Cardinal Lucio, sige. Kardinal, Mariano sa mga Katoliko, Kardinal mana? Nade Cardinal. Katoliko ba? Sa atong
pa ang iyong patuloy gikan sa Katoliko kan sa gani sa Katoliko sa akin ang gisulti ano kadinal gikan sa kadinal natural lang so ato pa inyo patuloy ka gikan sa Katoliko Klaro, may bias. Nabasa din mo. kadinal lang yun kadinal sige kadinal Ya, okay na. Unsa libro? Unsa libro? Salamat ha. Ito, Cardinal. Salamat kayo. Cardinal Santo de Caro bro Salamat kayo. Brad. Salamat, brother. Oo. So sa to cardinal makadto sa Biblia cardinal. Okay. Mayon na kay gikan sa Katoliko gid. Gikan sa Katoliko pero baptismo. Gikan sa Katoliko ang Biblia pero baptis sila. Anak ko to siya. Oh, bias. Sige, salamat bro.